ug karon ato nang sayro no ang maayong ideya ni Ate Jane para i-share para sa ato tanan ning kahaponon. Ate Jane, unsa man ang imong ikasulti karon? Yes, Ate Will, medyo na kuan ko na kuan ko sa paghitabo sa iya ha. Pero mao ni giingon lagi no no matter what maugid na ilhanan nato no sa kanang sa tawag ana unsa na term ana sa Binisaya nga kung buot nimo buot nimo sabton kanang ang gugma way kanang unconditional gani Ate Will. Yes, tinuod gyud na Ate Jane kung tinuod kang nahigugma. Kung tinuod kang nahigugma, dili gyud nimo igsapayan ang mga flaws, ang mga ikasaway sa imong gimahal, imong mahal sa kinabuhi. O unsa man ang nabuhat nga pasakit o kasaypanan, kaya nimong dawaton. Labi na kung paras ingadto no nangayo og kapasayloan sa iya ha. Di man gyud nato malikayan nga nagipunto sa atong kinabuhi nga unsahay madaog ta sa atong mga kalagot, madaog ta sa atong mga kahiubos, makabuhi tag mga sakit nga mga pulong o makabuhat tag mga wala damha nga mga lihok mga binuhatan nga unsahay makapahiubos o makahatag og aligot-got o kasakit sa atong mga mahal sa kinabuhi. Apan ang importante din ha gi-acknowledge nato, giilan nato ang atong sayop ug syempre nangayo tag kapasayloan na. O sa mga tao pod nga naay ingana no nga pagbati naay mga gidala-dala karon nga ingana nga mga pagbati ning hawid pa sa mga nangagi nga mga panghitabo sa kinabuhi which is angay na unta nga hatagan og period or end ba susama sa giingon sa atong sabana sa atong letter sender ganyan kinahanglan gyud nga makat-on pod ta nga mo sakripisyo or mo dawat pod og mga kakuano kay ganina dito gani sa letter no medyo kaso lang ang iya lang ato kay ang iyang selos maoy na ngining patigbabaw naghuna-una siya og abot gihapon sa sakripisyo sa atong Ginoong Hesus pero lain ang iyang tumong Ate Will medyo maoy nakagiya sa iya no maoy nagtukmod sa iya Yes, para Ate Jane. sa iyang maasawa sa iyang mahal sa kinabuhi. So manghinaot nga naamang gyud ni ingani nga panahon manghinaot nga na ay makahinuklog din ha sa paghuna-huna nga makamaog muhatag og kapasayloan sa mga tawo nga nakabuhat sila og sakit pasakit o sala susama pod sa gibuhat sa atong Ginoong Hesus nga makamaong mosakripisyo o igsapayan dili igsapayan ang iyang kaugalingon para sa kaayuhan sa kadaghanan. Yes, tinuod gina no kay ang kami niyon gid Ate Jane di magina kalikayon murag dili pa ka maka-experience ana no. Murag di pa ka relate. Di pa ka-relate kay wa pa man ka naka-experience og unsay kami niyon. So diha gid nato makita nga sa sulod sa kami niyon dakang trials. Mao. So kung dili ka wala ka bitaw ko nang dili tinuoray ang imong paghigugma kay naaman joy namin yung Ate Jane nga medyo napugos lang kanang wala siya kuwang marriage. yes wala siya kulang ang iyang love sa iyang partner so moon nang mahitabo nga walay pagpasaylo ug walay pagpasensya kay medyo naaman siya gipundudaan nga mga kuan na mga hatred mga kanang daghan mga question sa iyang mind so diha ang dili maayo nga pag himo sa kanang desisyon nga dili maayo kanang di sayop ba nga desisyon nga bisag wala kay love apan tungod kay naay nag-post sa imo or kanang about kanang nadala lang bitaw ka nay nag-obligar nimo so nisugot ka so dili sayon ang pagsulod sa kaminyon labi na gyud Ate Jane isa gid ka conflict ning dili ta pareho og pagtuo. Yes kay ang isa murag maapektahan kay labi na di ka mo sunod sa iya so iyahay mo pero depende gyapon sa agreement between sa inyo duha kung maglain-lain ba mo og simba ang ka-diferensya sa atong letter sender karon kay ni undang pagsimba ang ang iyang kapika sa kinabuhi. So kay wa man sila ni sunod no kay kuan man Catholic devoted ang asawa
ang bana Bible Baptist. So sungod siguro sa iyang pagka-frustrated nga dili mo sunod ang iyang asawa sa iya ha. So niundang siya og simba, di ba? So mo to nga bisag kuan kanang sa iyang siguro na siya mga hinanakit nga gitaguan mo to nga pinaagi adtong iyang nakita dito na po murag niya nabuhos. nabuhos ang iyang kuan iyang kasuko nga bisag walay klaro walay igong rason nga dili ang ngayan ika suko ate Gino murag simple raman kayo. Gan ibisan. Inana oo. Bisan na nga tong letter sender na kuratan. Bisan ako ati. Yes, makurata kay mo na lang to ikapasakit nimo sa imong asawa nga mangutana lang nga o kuan mangutana lang o moingon lang nga mulabay. Na nadadayon siya kuan da utang hunahuna nga kumo kay ni kuan sa imo kuan na mo na namoy relasyon. So pero dili na to maiwasan ati Jean na adyo tao nga inana. Medro og sa akong kuano sa akong kanang kaugalingon ako lang no judgment nga medyo na diferensya ang ut pangisip di ba kay kung insakto kag panghunahuna nganong mo di kuan man dayon ka mo Malisyahan man. may imong hatagan og malisya nga ni hunong raman to nang utana and then miingon ra nga may informa mo labay sa ko kay normal man na sa ato mga Pinoy di ba nga mo si inggit kita oy mga kana ganing makakita tag Labay. mulabay sa mi ana bisag wa nang utana di ato man gid ang kinaiya nga mga Pilipino so inana pero og insakto kag pang siguro na puno na si Ate Jane Triggered na oh to. triggered na so kato na lagi himong dahilan so leksyon po na nato no usahay nga mga babae or lalaki kinahanglan kung mangita gani tag mga kapika sa kinabuhi nga atong himuon ba ato ko ato i-choice nga may mahimo na to nga so kanang waylay conflict. Oh yes. Ikasinabot Oo, kay ikasinabot nimo pareha nimo religion inana kasagaran kay ang isa gyud ang relihiyon makakonflikto sa panag-uban sa magtiayon. Okay ra kung naamoy pero the best way gid ana Ate Jen bisag pareha mo aw dili mo parehag religion basta man kasinabot mo ngano mo simba ko diri mo simba po ka didto basta pag uli kuha gihapon ta kanang family di ba kan depende ra na sa sabot kay naman gud mi na ami neighbor nga inaana so Pentecostal lang to sila ng isa Katoliko so iyahay sila simba iyahay so wa may problema wa may conflict sa ilang pamilya nagkasinabot man sila. So depende ra na sa atong mga kinaiya og sa ato the best kung gano ang communication gyud kay kung walay communication nga iyahay lang mo duha paingon so walay paingnan sab so ang atong kinahanglan gyud Ate Jen ang the best gyud no nga gibuhat sa atong letter sender karon ang iyang gibuhat ang bilib ko sa iyang ang pagpasaylo. So iyang gipasaylo gihatagan niyang pasaylo ang iyang bana nga sa iyang nabuhat and then namati pud sa siya sa iyang mga anak no sa mga advices. Kay kinirabang usahay Ate Jean kining atong pride may maghatag nato og kuan may maghatag nato og strength nga ayaw pasaylo ka na may na ba o may mo dictate May mumando sa may ato, mumando sa ato nga paghimo og dili maayo pag pag desisyon og dili maayo kay tungod sa garbo nga bisag gamay lang unta gamay raman nga hinungdan himuong dako kay tungod sa garbo. So mo na nga ang atong garbo ato sab ipahipli usahay kay kung dili need no kung wala gyud kagitamak-tamakan og maayo so pwede man siguro ato ipagamay kay lisod Ate Jane sa ako pod nga isip tawhano no lisod pod kung wala tay ipabilin nga garbo gamay kay medyo tamakan sab ka abusaran sab ka sa uban no so ato sang i-manage kinahanglan na atay gamay ipabilin para naapod tay kanang murag weapon ba nga sapay ana Ate Jane supla or kanang depend ikasukol sa imo kanang makakuan sab ka ba battle sab ka kung atako na ka kay dili man sab maayong patunog ka permi di ba mag-abusar man sab ang atong sikataw ana so sa ako lang na nga na akong mentality sa naa sa akong kuano sa akong hunahuna lang kay lisod pod Ate Gino nga ba nag-asawa nga sige ra ka pasakitan sige ra ka
kaning singan ani insultohon sa imong bana asawa na di ka mo react, so permisyon na buhat niya. Mm-mm. Labi So, na wala na sa lugar at yes, kung wala sa lugar mo na mo react na ka. So, di manggid kalikayan nga makasala ta, no? Na manggid ta, kay mo na isip tao, makasala manggid ta. So, according to the Bible, day Ate Gina, day tulo ka klaseng sala, no? Sa tao. Nga, kuan, nga, atong ginabuhat. So, pero, kinahanglan pod nga, ato pod na siyang, kuan, paningkamutan nga, dili ta kanang mahitong pawak, ana, labi na kining mortal. O mortal sin mo na ingon nga walay kapasayloan nga mga sala. Apan napud sa atong sa atong sa atong pagtuo nga kinahanglan kung ang sala gipasaylo sa Ginoo, atong gipaningkamutan no nga mapasaylo ta sa Ginoo, kay niingon man ang Ginoo nga wala kunoy maitom nga sala Ate Jean kung dili niya pagkapution kung kinasing-kasing ta mangayo og pasaylo sa Ginoo. Yes. Napugoy tulo ka tepo nga three types of forgiveness according to the Bible. So sa atong mga sala nga nabuhat sa Ginoo ug sa atong isigkatawo na ay tulo ka klase. So number 1, exoneration. Number 2, forbearance and release. Ang ikatulo Ate Jean. So ang exoneration mo ra ginay high level of forgiveness. Ang forbearance ang second level o ang release ang pinaka low level. So ang exoneration di ay Ate Jane nga kinahanglan maghatag-tag og pasaylo sa atong isigkatawo sa nakasala nato nga wala nay pagdumot mo na yung forgive and forget. So wala nay kanang huna-huna nga nakasala na siya sa imo ha. Mabuhat nimo na Ate Jane. Inaana nakasala gipasakitan ka, nakasala gid siya sa imo og dako, and then imo siyang pasayloon og forget everything nga nagibuhatan kaniya sa ingon. Kaya nimo na Ate Jane. Murag dili ko kagaranti Ate Will nga kaya gyud nako na as in diha dayon. Yes, kay forgiveness is a process man kuno. So kuan siguro nimo siya kay mainagi na sa atong rason nga tao ta. So maka pasaylo ta sa iya pero sa hinay-hinay, dili nga bigla-bigla. Kay labi na og grabe gyud kada ko yung sala nga nahimo sa imo ha. So di nato malikayan Ate Jane nga inaana atong bation kay tao ra man pud talagi. So number 2, forbearance. So you should stop dwelling on the offense. So ayaw ipapuyo sa imong kasing-kasing. Ayaw papuya sa imong kasing-kasing ang mga sala nga nabuhat sa uban sa imo ha. So kinahanglan nga mo lagi na ingon lagi nga ato na lang hikalimtan pinaagi sa atong pagpasaylo. So ang last maingon nga ang the lowest level of forgiveness is release. So kinahanglan ato nang i-apply sa atong pagkinabuhi kay aron mawala siya sa atong panghuna-huna ug mawala siya nga dili ta magsigig huna-huna adtong mga tao nga nakahimo og sala nato. Kay kung kita kuno maghahatag og pasaylo sa atong isigkatawo aya pa pud ta pasayloon sa Ginoo. So murag dako kaayo natong dako nato kaayong kaning hagit sa kinabuhi nga inana nga kung di ta makapasaylo di ay sa makasala nato di pud ta pasayloon sa Ginoo. So remember mga nga ang sa atong pagsaulog karon sabno sa Semana Santa nga nagpalansang gani daw si Jesus Christ tungod sa atong mga sala. So how much more nga kita tao sa igo lang sa pagpasaylo dili nato mabuhat. So kinahanglan ato sa paningkamutan og ato iampo nga makahatag sabta og pasaylo sa atong isigkatawo. So atong mo ra toy ako ikasulti kang Ma'am sa ato letter sender karon nga Ma'am Jocelyn nga insakto gyud ang iyang gibuhat Ate Jane nga iyang gihatagan og pasaylo ang iyang bana kay aron mabuo ang iyang pamilya. Oh, yes. Kay kung wala pa siya nagpasaylo, wala siya naghatag og pasaylo. So magkadiga tungod sa garbo. Karon ato nang
paminawon ang atong quotes for the day nga atong napili para sa ato tanan. Sinulat ni James Beber, nag-ingon, "Forgiveness is not something you do for someone else. It's something you do for yourself. To forgive is not to condone. It is to refuse to continue feeling bad about an injury." So, Ate Jane, gamayng pagpahalapat sa atong quotes for the day ning kahapon. Yes, Ate Willa. So, sama sa atong napasiunan na kaganina, no? Nga kinahanglan gyud nga makatunta mo hatag o kapasayloan sa atong isig katawo tungod kay dili lang na para hatagan nato sila kanang freedom nga mawala ang konsensya nga ilang gibati o di ba kaha usapod na ang pagpasaylo is dinha sa imong kaugalingon para dili na ka magmuog or dili na ka maghumol or magbabada sa dautan nga pagbati or kanang kahiubos or mga kasilag sa usa ka tawo nga nakabuhat og sayop sa imuha o kanang tungod manggod kung makamauta magpasaylo makatunta magpasaylo dinha pud nato mahibal-an nga murag wala nato gihikaw ang atong kaugalingon nga magpabilin sa kasakit nga atong naaguman or nasinatian sa kanhi kasakit nga gikan sa mga tawo nga nakabuhat nato og kasaypanan og sala kinahanglan gyud nga di man nato na maiingon nga diha dayon makapasaylo ta pero mas maayo gud na nga anam-anam makakatunta o hatag og pasaylo sa atong isig katawo nga nakabuhat og sala sa atoa aron na mahimong peaceful or kanang magmalipayon or kanang naatay peace of mind. Yes, tinuod gid na no nga kung naatay pagdumot nga atong gihuptan wala tay peace of mind. So sa atong Bible verse for the day gikan sa 1 John 4:20 nag-ingon, "If a man say, I love God, and hateth his brother, he is a liar. For he that loveth not his brother whom he hath seen, how can he love God whom he hath not seen?" So, ang gamay na akong nasabta ni ining atong Bible verse karon ning kahaponon nga kung miingon ta nga atong higugma ang Ginoo apan nagdumot daita sa atong isig katawo kana kita dakong kanang himakak sa atong gibati no. So kay ang Ginoo ra gyud nasayod kung ang atong pagpasaylo sa atong isig katawo ato nang gibuhat. So kung wala ta nakapasaylo karon naapatay gid huptan nga pagdumot sa atong isig katawo kinahanglan ato na silang pasayloon kay aron sabta pasayloon sa Ginoo. So, maura to ang akong ikapaambit sa atong Bible verse. Og wala naman tay igong oras sa pagpadayon sa atong programa, sa atong panag-uban-uban, hangtod na lang sa sunod nga mga adlaw, ug uban sa atong ati sa kahanginan. Kini si Ate Jean. Ug kini si Ate Well, ug uban sa atong control nga si Engineer Primo Flores. Salamat sa inyong pagpaminaw ug dalaygon ang Dios.